sa mga babies ni Namron. Oh, 15, ay no, 7 weeks old pa na siya. 7. Katong ilahang gipakuan, katong Katong first niya. katong liwat niya, first niya. First nagapaupa. So mga kuan ni siya. Ha? Puppies siya. Parehas siya naong. 9 sila po. Mga babies ni Namron, 9? So duha imong share. Oh. I'm here again sa BANOTERIA KENNEL. Natugaw na po sila. Nagbalik ko kay my niece. Wala pa man nakaari. Si Twinkle. Say hi. And of course, ang proprietor, ang tag-iya sa BANOTERIA KENNEL. And usap po sa akong gianhi ang katong mga puppies. Remember sa akong first vlog about BANOTERIA KENNEL. Bunti si Kivana. So nanganak na si Kivana. We'll check kaya mga babies, mga puppies later. Uy! Hi! Aloy, very friendly. Buyag-buyag. They are American bullies, guys. Oh. Sabi mga ngan, ane? Si Zara o si Sadie. Kani? Ano si Zara? Zara. Ha? Nya kani si Zadie. Parehas mo sila. Unsa ano yung pagkailaw kay si Zadie? Ang white niyang neck. Asay full. Ang white, apalabal. Kani. O galibot ang white si Zadie. Kani si Zara. Zara. Mga bayi? Oh. Uy. Princess name. Princess Sarah o Princess Zadie. Tuan na si Twinkle. Wa na mahiluna. Sus na amang gid sa kuan. Oh, hi Kivana. Hoy, masuko ha? Unsa na laki? Bayitanan. Bayitanan. Oh, babe, puppy si Kivana. Oh my 4 God. days old. 4 days old. Hi, Kivana. Di sa dyan ko magsinamok. Kaya basig ma-stress siya. No? Brown. Ibutang sa kayong picturean silang tulo. Ako ka, ibutang. Oh. Kani ko ilayla. Ansa? Ang color na ilayo. Brown. Lilac siya. Lilac? Oh. Hi. Uy, cute kayo. Ka-cute. American Bully gihapon. Oh, 4 days old? 4 days. 4 days old. Ang papa ni Kivana, Cutie. Grand champion. Grand champion sa Kiyon. father ni Kivana, grand champion sa show. So mga champion, mga princesses di ani sila. Mga princess kay mga champion man di ani sila nga breed. Ay, wala pa ni buka. Pa 4 days na. Napa-isa. Si Trico. Trico. Tulo, color siya niya. Oh, a tricoat kay tulo. Hello. Sa kulay, Try. Hello. Hello. Ay, Hello. Cute kayo. The smallest. The smallest, pero di pa man na makuan kay mo dako raman na siya. Hala si Trico. Hi Kivana. Thank you. Thank you kay congratulations Kivana for your babies. For babies. Laway tug in town. Stress siya. Na-stress. Si S? Okay, itry mo pa no, upat na tani sa kabuksay. Ang kinalaki, ang pinakadako, laki. So recuperating pa in town siya. Congrats Kivana. Ito ay ang gipakuan oh. Yang gipa baby. Maayo kay iyang ipagipatutoy ang baby. Maayo sa na pagkamama. Di pa rin sa itong usan ni mo nga. Oo, si Chingo. Si Chingo, dili magpatutoy. Indot ko siya po na. Nurturing siya nga mama ba? Caring nga mukuan gid siya sa iyang mga puppies. Inteng, budos Chingo. Say, kay katulong mo gud na kuani. Sa akin pa doon na pagmigdaan. Chingo, sayan sila. Nasa likod.
Kivana. Mahigda, mag-unay na. Oh. Diyan, nalikod na kayo. Mm. Wapoy. Wa kay tuog pud ani. Sumutang mata Kay kay. mahigdaan. Higdaan ma. Kivana. Ako man tani ibutang og basket bitaw si pare pa. Ah, Musuot po sa basket si Chigibana. mama gid siya. Manang Maayo gid siya nga mama. ugan na ako na nang ibutang anak kay at least na luag ba. Kivana. Congratulations. Oh, pag anin ako Kivana, ako kabalo nga buntis di ay ka. Karon na kay puppies ha. Very cute. Liwat sa mga papa ni. Unsay mix ang color? Si Bunjing. Mao di ililiwat ni Bunjing ang color ni isa. Bunjing og si Chigibana. So pure gina sila nga American Bullies. Uy, nakaliwat na si Bunjing. No? Thank you, Kivana. Smile gyapon. Chill. Chill lang kay si Kivana. Bisag isakitan in town siya, guys. Okay. CS, cesarean section, ginusiya ng anak. Di saan mo siya ng anak? Diri ra. Diri na. Gianhan nag-vet. Oh, yan yung bet. Na emergency. Asa man ka nag-vet ka nang naadiha sa... Lahay na ko kana kanang naa sa... Luway. Ha? Luway. Aluway? Abi kong naadita sa kanang kuan. Kanang... Ano bitaw? Mansasa? Di, si Said. Ah? Lahay na siya. Dr. Kim? Tori Franca? So, tuas sa luway nagkuan? Nag-base? May kaniani po siya, no? Umay siya On kasi ko? singgupot. Ah. Ako yung ni banter. Muna yung tigwan sa mga Maayo. Mga alagang Dr. Kim din siya. Chill gyapon si Kivana ba? Very good, Kivana. Very good girl. Good girl. Good girl kay si Kivana. Kay iyang gipatutoy ang anak ko. Kanang talagsa ra ba yan magpatutoy ngayon ni kanang mga breed nga kuan? Utang yan. Kinsa buutan kay si Kivana. Siya na aggressive. Abi kay kung aggressive siya. Kay si Chinko katong nanganak si Chinko wala jud ko kasulod dire. Growl to. Kay mag-wild karon ay friendly kay si Kivana. Angay gini siya buhiun ninyo guys kung kuan. Magpaliwat mo ning ani sa BANOTERIA KENNEL kay mga behave ilahang bullies. Yung mga American Bullies very friendly. Nalagko ko siya eh. And huge. Dagko kaayo, large. Bilis na nagmay. Kani siya nindot gining ang mga anak ni Kivana kay from the breed of champions gina sila. Kay champion ang ilahang kaliwat. No? Ito siya. Naningkamot itong isa, oh. La. Ganan siya na, no? Mura yung baby nga ka nang mag-start. Yung kuan ba na, gadahik-dahik. Lihukan siya. Buwag-buyag. Kisa ito yung ano niya, si Tricolor? Tricoat? Dili. Oo, yeah. Si Tricoat. Check ko rin. Si Trico. Kay tulo yung colors mo ng Trico. Chocolate, try ko. Chocolate. Kani siya si... Papay name na siya. Napay, wala pa ni L. Wa L pa na siya. Oy, kato si... Kaning-kaning ng tutoy si... Papapod, lilac ang color. Lilac. Si Lilac na lang na siya. Okay. No, very good. Thank you, Kivana, ha. Thank you, Kivana, for letting us see your puppies. Good girl, good ka kaayo. Sas, mura yung taon ng kuan. Dili kalakaw ang tag-iya. Luwi kayo na gayat siya. Kay alauna, gabati na ba? Di, i-try na ko pa normal. Yung break, yung gawa sa iyang water na alauna. Hantod, alasikin siya, wala yung puppies. Ha? Alauna sa kadlaw? Hantod alas city sa buntag, walay puppies? Uy, may kagiyan, gipaabot ni mo nga ito nga oras. Ay, may makontak pa na ko na, vet. Nakutong, pag ayaw galit kayo si Dr. Kim. May kanigtubag dayon tong Pag alas vet. di, emergency, serious. Nag-give. Mapo siya tao nagbati, no? Anong kuan ba? Yehey!
dagay lang yung kinadaka nila. Upat. Supposedly, upat sila. Daganang nainom na fluid. Okay. Siya kinaunhan. Siya gabara. Mo to gabara. Kagawas kung kano. Gamay ragsipit. Manang katong magdako ay gauna. Kivana na. Hindi sila pwede. Bye, Kivana. Mga to na may karon ka mo sleep, ha? Sleep. And take care of your puppies, ha? Take care of your puppies. Kivana. Bye. Okay, see you soon. Kinang madagko-dagko na imong puppies. Balik ko, ha? Ha? Pakita, gyapon ko sa imong puppies, ha? Kivana. Sleep na, oy. Lagi ka po in town siya. Bye. Sadie. Ali. Ali. Si Sadie. Si Sadie kay dili siya kuan kanang ihang white dili tangko. Hala, naka-discover na siya. Naka-discover mo ambak na ka? Ha? Wala mga next week tunutot mag-ambak-ambak na ni. No? Vaccinated ka na. Sakit. Sadie. Ning posing. Sadie. Hi. Shake hands. Ayaw kita akong hand. Shake hands. Kato. Hand. I want the hand, not in your mouth. The hand. Hi, you are Sadie. Pila ni? 7 weeks old. Ready for rehoming once fully vaccinated na siya. Okay. So say Sadie. Hi, Sadie. Wala, kailan na siya niya ba? Na? Kailan? Okay, American Bully. Full purebred nga American Bully. So, kinsa interested? Buy one, take one ni sila for 20K. Kung isa ra, 15K. Tama ba? Okay, natugaw na po sila nako. Hi! Do you remember me? Bonjing? Namron? See? Hi! We met before, bitaw. Uy, we met before. Yay! Ka-remember na ka na ko? Okay? Ka-remember na ka na ko? Ha? Hi, Namron! Hoy, ginagawa naman ang luto. Hi! Hey, si Bohol. Sila. Sinamakan Hi, Chingo! Ako, kita na ginatang si Chingo. Mother ni sila. Wala si mother. Okay. Hi! Ano ba ni si Baxter? TikTok ka, Baxter? Hi, zombie! Wapas ng anak. Wala siya nabuntis di ay. Abi ito buntis. Dili di ay si Kivana man ay buntis. Okay. Si zombie. Exotic bully. Si zombie. Zombie is an exotic bully. Yeah, look at. Remember si Baxter? Hoy, nidako na sa buhabuyag ha. Gamay pa kapag anin ako ha. Kani po si Kuan. Baby Chingo. Si Baby Chingo. Princess Kitty. Hala, oy! Carbon copy naman kasi yung mama nga si Chingo.
Bonjing. Dera. Si Bonjing, ang father sa mga puppies, pure American Bully. Hi, Bonjing! Behave, oy, behave! Hi! Taglingaw, magtingog! Kisa ko nga na nito. Ay, Namron! Amakan sa... okay! Kato si Sarah o si Sadie, mo ni father. Si Namron, okay? So big na. Mga fathers na laki mo. Tagi nga makatingog, Namron. Mole na ko, ay, nagtaba mo. Bata mo itingog. Okay, baby pa kayo siya. Okay. Ano ka si Bakuhan? Nangahilom na mo no, kay wala na ko ning duol. Hindi na lagi ko mo duol. Bitaw. So, mao ni siya. Okay, pareha sa una rin gihapon ni siya. Ang natapo ra ani is si Chingo, ilahang mother. Okay. Si Chingo ra ang natapo nila. So, mao to guys for today. Kay natugaw gid sila. Kay mura natugaw sila nako. They're supposed to be resting. But so pilar man to oy, mga pilar ang to ka man since last ko ni Ari. Mga 2 months? 2 months? More 2 months na to since my first vlog. Hindi ko na dyan sila as in. More na siya ko kay taga-diriran ta to na ako. Karon taga-diri na kung matindog. Ay, 1 year and 5 Okay? months. So they're 1 year and 5 months. So karon dili pa sila kanang ibaligya kay kennel man ni siya. So mag-breed ako ang igagaw. Kana siya. So Open for start. pero open for stud sessions, no? Daghan siya ang studs, pila ganit na sila kabuok. 4 studs. 4 studs, pure American Bullies na. Napoy 1 exotic poly. Okay. So dili gyud ni siya gagmay. Dili gyud gagmay ang mga iro as in mark di jud ko pasalig pud og ako'y mubuhi kay di na ko pwede. Baldado na atong right arm. So, wala na siya. Thanks for watching. Bye!